ng gabi sa tanan. So, nakamanog pa ni hapon. Ako sad mo sa paghuman. Nya ako lang sudan kay buhad og kanang kuan. Kanang isda na gamay, no? Nya na rin wala lang ta ko magsabaw karon. So, karon kay mo na matagpan ni hapon no. Ato na punta sa ato ang pag-ampo. Para nga sa di pa ta matulog, masangpit ta sa Ginoo, pasalamatan nato siya sa tanan nga makaayuhan nga atong nadawat ining adlaw. Pasalamatan nato siya sa mga maayong panglawas. Pasalamatan nato siya sa kusog nga iyang gihatag kanato. Nakahimot ta nakalahutay ta sa atong mga buluhaton ining adlaw. O mga isa to pasaylo niya sa di pa ta matulog kay uban ka kabalong ka mata patay di kabuntag. Kay uban natulog pag matag buntag patay na di ay, no? So wala siya nga di kita matulog kung dili mo ka pangay pasaylo para ready sa panahon nga ang Ginoo magkuha nato. Unya mga sa taniya sa iyang proteksyon diya sa atong pagkatulog. Na walay mga daol ng elemento, walay mga kakulian sa atong pagkatulog. Og presko ang atong panglawas ni kamata na sa buntag kay maayo man ang atong pagkatulog.